Hi guys, ako na po ni Sir Alberta na busy sa among pag clearing. Tanawan na niyo, tulo na nakaadlaw na mong kabisihan. Sana ako ibutan akong kamera. Ay Ginoo, pati ng kapuya mga higala. Sige lang, agwanta lang yapon ta para mahuman. Nahug na, balintong na. Oh, meron din ako padala ko. Kumbate.
nanog banda. Daghan. Grabe. So, grabe kainit. Nara guys, oh, hinsay gustong mapalit og kahoy nga Madre Cacao. Dako kayo para sa atong mga orchids.
Para sa orchids. Nara kong partner in crime oh. Wapo kay na akong pag umangkot kay kusgang kayo. Oh, oops! Kautot ka namin. Grabe. Grabe ni trabaho ah. Pag. Tapos kaayo. Maputol. Haraman to sa rin eh. Surrender na. Sagol lang. Ko kay gilin na. Nagko kayo kay acti post. Pero sige lang. Tura nang ko. Ha? Dalam na kayo. Lagi. Kaya sa lalom. Kapoy na kay mga higala. Agwanta lang ta. Agwanta. Kumbate. Ano ko dapit kay lang. Random. Daw gito dito tupan. Eksahan ano akong cellphone. Kado makalimot ko. Impas. Og maitsag kahoy. Ay nakagbong ha. Pagpaisan na ni alam rin ano ba? May kapi sa kapunuan daw, buhiron ni kay. Paan? Masangat pa. Ako na is. Robusta ba? Robusta. Bomba dalit. Bati mga higala. Bati. Gamay ra kay mong area ba? Gusto ba na taman? Nakuha dito sa akin. Ito na po kuralin kami ang manok dito sa kilo. Oh? Oh. Iti na kilo ron? Iti, tutupi, anak. Hindi sa, paano, dito sa bukit, sa halay. Pag yan na sa itlog, to iti na.
naman mga bagon din lubas. Dagko ko kayo. Pwede mo itang gaid. Kung ito mga bagon. Lubas na bagon. Sa kabiraan mo re. Problema lang, ug ko mamalit ani. Mari kakao bitang pagda. Ay, karga bunggo. Mamalit na ko karga bunggo. Lubas. Malirok lang sa kay di kaya ang sahod. Grabe bata. Ang poste ginaw niya. Lubas na kayo. Lubas. Magaling si Bert. Ito na koral dito poste gina ko diba? Dawe. Oo. Bit kay kanang mga lipak-lipak posible na ilansang nang sanilas boxlot tara ba na iwasan niya ng kaboslot natusok sa lansang okay Padung ito kaputol sila ko. di mo nang tahion mo nagtangsi pugngan ba Bago problem. Di malasang sinasan. Nagbukan. Wala pong mga surbasuran dito pong labay sa kanya dito
Butan ako sa kalkaraan ng puno. Marami ni tugas o haon. Gusto na MC dyan ng lugar. Karga og Sangag kuan. Banda. Mga banda dito mga luna. Di pa nga gala. Grabe. Tatlunon mga saging nga rin, oh. Tinggo. Nya napay, may na lang nakasalipod og gamay sa mga likod. Silong-long tas paksi ba? Tanong na dito anong kaya ay. sa pamilya. Sayo, hinlo. Umano. Pagirang doon rin yan eh. Isang buwan siguro. Siguro din nga. Manan. Huwag putulan. Tilok. Pwede sinso. Hangat-hangat. Tali ba? Sayang ang area.
Kagbay mo tabang ba na? Panghilos ko po. Hindi na tabang na ito mo ah. Hindi ba lang? Hindi ba lang? Basta kay humanos trabaho. Laga kay ko sa una ba? Ikaw pa kong ispilahan. Daro na yun. Ispilan. Nay, mamisita. Nagtantadog sa galili, hilatan. So, at pinsa. Umang. Pamigot ang nagkapaya. Nagutang. Mag-uok ito po. Diba? Ilang bitin. Nagkapaya. Binukag. Blok doon mo, mga lata ang mga hinog. Dili, akas-akas yung ulog. Buhong tae. Kanang ilang binito. Pero nga, basakan. O para nabasak diha. Nagkaan kay tangkong. Muha sa bita kong binukag. Susway na rin ako man. Matok sa una. Pagkadiri ako, amigo. Payapay ang tambok. Out ang tangkong. Kanan, alian. Iliatan. Dato eh. Ini mulinya. Pausa ta guys. Ano guys, oh. Ano mong trabaho? Tulog ka adlaw na namang kumbate. Ito inita. Pag yun, makomplito. Wa pa makomplito. Durian, oh, namunga. Ang putlo ni mga saging ani. Grabing kapuya. Grabing kapuya. Sige lang. Agwanta lang yapon. Taman sa makaya. Akong garden nga. Nagtamukan gapon. Oh, akong tangko. Nitindog. Nitindog na. Bulang hay. Mga buli diri nga. Lokato no ning buli. Di matay di lokato ning bulihan eh. Kay nahayag na nahayag. Hala, guwang kaing saging dito gikaon naglanggam. Nay guwang saging di oh. Kaon naglanggam bet. Nahinugan na bet. Oo, nahinugang yun. Guys. Bye-bye. Thanks for watching.